Duha ka tuig nasukad maumol ang rehabilitation program sa Archdiocese of Cebu nga gitawag og sugod o surrender to God. Sukad sa katukuran nini, ubay-ubay na nga mga natabangan nga mitalikod na sa ilahang bisyo kaniadto og nagbag-o sa kinabuhi. Atong kumustahon ang pipila kanila sa RTV Presents ni Nico Serena. Sadya og napuno sa inspirasyon ang Be Intimate with God o Big Day nga gilusad karong bag-o. Panagtapok kini sa mga kanhi drug dependents o ilang mga pamilya. Kadaghanan kanila napaubos sa sugod o surrender to God ang community o faith-based rehabilitation program sa Subo. Healing comes when we are together. Not just with us, but with God. So sing this out, brothers and sisters. No more fear. Sa Kalihukan, may praise and worship nga gihimo. Sa Kalihukan nga alang sa hingpit nga pagbag-o, mas nadasig pa pinaagi ni Brother Alvin Barcelona. Pasinggit ka mo ko akong giagian ni Sugayo pero karon I am victorious! Naila-ila namo ang duha sa mga graduates sa Sugod Rehab Program. Bag-ong kinabuhi ang dala sa ilang pagtalikod sa kagahapon ug pagtugyan niini ngadto sa Ginoo. Karon, lakip na sila sa miserbisyo mismo sa sugod aron pagtabang sa mga nahisalaag ang agianan. Ug nahimong daw ikaduhang inahanasab nila ang chairperson sa Committee on the Laity, Fe Barino, nga maoy nagpasiugda sa programa. Kahadlok, there's always kanang fear nga maapil sa kuan, maapil sa killing, but karon limpyo man ko, nag-recover man ko, so kanang nga fear nawala na ginasa ko ang kasing-kasing sa akong una-una. Natandog lang ko sa programa sa sugod which is faith-based. So kay dako kayong kulang nako ang pag-ilagid sa tinuod nga Ginoo. Sukad sa katukuran sa sugod, kapin sa 600 na ang mi-graduate sa programa. Apan giingong may pipila hinuon nga mi-relapse ang addiction o mi-balik niini. 10 days is really not enough. It was just a brief intervention ba, no, just to catch them ana. But then nagka-develop ang program, nagkadugay na nami mga aftercare. Kani amo ang mga nag-aftercare nga amo ang ginamonitor karon. Makamonitor mi kung ni-relapse sila. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang determinasyon sa mga nagpasiugda sa sugod, ingon man sa Archdiocese of Cebu nga ipadayon kini. Tungod kay matud pa, mas daghan ang nanginahanglan og tabang aron makalingkawas sa hingpit gikan sa ngit-ngit nilang naagian. Gani ana-ana karon sa ika-15 ka batch sa sugod program ang kasamtangang gipahigayon. Magpadayon sila niini, lakip na ang pagpangita sa uban pang pamaagi alang sa mga nanginahanglan. Even to those people mong ganing nga nag-recover na gyud, they're still being tagged as bad people or matagya pun sila sa negativity bitaw. So mo siguro na nga karon this is also the right avenue siguro talking to everybody that let's not stigmatize these people, no, instead of helping them, instead of hugging them, or instead of showing them that recovery is possible. Kayo ang hadlok o daghan kayo nangamatay, daghan ang problema, dako nga problema ang reality of drugs. And yet bisan po mo kini natabo, nalipay kita through the inspiration of the Spirit nga na naguna-una kining sugod na surrender to God. Bisan pagpamatyon pa ng tanang addict, di man gyud na mahimo gyud, but we have a better alternative which is in line with God's plan. Nga ang kanang tanang tao is the dignity of human being ba nga naagyo siya chance bisag unsa niya kaubos, bisag unsa niya ka makasasala, naagyo chance siya ma-recover. Ako si Nico Sereno o kini ang akong short docu.